Ay! Ay! Bayang! It's the motherfucking Eagle Double G. What's up sa inyo mga kalabog, no? So this is the day. Sorry if nagdugay-dugay ang among vlogger, medyo delayed. So si George absent siya, sir. Baka naman sir, kasi vlogger tayo eh. So namin dili karon sa Cultural San Remigio kay nami usa ka vlogger nga na-meet or na-meet na. Oh, na-meet na namo diay ang usa ka vlogger, member sa Cebu Vloggers. Dayon manager pagid siguro ni siya. Dayon kay nasi kanang ikuan sa mga i-challenge. Kung familiar mo ani, please go pakita George. Channel! Oh my God! Death Cookie Challenge. Sundunan pa lang. Kuyaw na kayo. Sama na siguro ka ng kauno na ito nun eh. Amot na gani, unsa yung resulta ni. Pinaka-spicy ka na ni siya nga cookie. Palit ka kamay. So, naganda mo yung fresh map para in kaso. So, dara na yung ikuan. Yo! Kuya Joms, welcome to our vlog. What's up mga Jumans? This is your boy vlogger Joms Samosan. Welcome to this video. Yes sir, mga kaibigan. Yes sir. Pili pa doon gamay. Ikaduli daan din eh. Ganyan pala. In kaso. Madi ay. Grabe! Dapat ang pagkaon bagay kay pareha sa primitive color. Exercise. Kuha ginagamay. So, ablihan na nato ha. Ruan, sige. Okay. Sige game, ready. Unsa? Death Cookie Challenge starts right now. Game. Samukay. Parang di ko kaya to pre. One hula. Puta na lang. So guys, ang Oplok TV gasugod nagkaon sa ilahang Death Cookie. Tanawon na itong kinsay mamatay. Lami? Hutda. Sayang. Hutda. Aron mahurot ba? Sige, go. Sige, lagi. 1, 2, 3. Kaya na. Saya feeling. Lami siya pero Lahir na jud ang kahalang. Gambak-gambak ng isa. what's up? So guys, hindi nila kinaya yung one hole, pero it's okay. The challenge is still on. 4 minutes, countdown, starts right now. Ano pa nito sugod? Wala pang sugod. 3 minutes. Okay, sige. Ano nagsugod mo YouTube? Nagsugod mi og YouTube. Nagsugod mi sa Oplok TV. Kaya napanuhan mo ganahan mi nga makapalingaw mi og tao. Dayon, na-inspired mi pud mi sa mga vloggers nga mo nakita sa YouTube. Ang moro ka. And mo ni napundok ang Oplok TV. Actually, ako lagi. Ang pinaka banya na mo kanang idolan among mga reason nga Naka-inspire ninyo. naka-inspire na mo kay Team Payaman. Ah, nice. Kong nice. TV. Nice. Unsa din na feel nyo diha? One by one. Ako, ambot, maglisto na kaglitok. Promise. Grabe akong tila. Unsa na feel mo do? Sasamyang kay, ang muhang kay. Ari, Yeah. baba raman. Murag di binhod no? Ari kay. Binulong gumag. Hila ta. So time is 2 minutes pa lang guys. Pila? Napay 2 minutes pa lang, napay 2 minutes. Pero kara murag nawawa na siya. Sugod na siya gawa. Nawawa siya pero ang binhod na Ang next. ano mo na no? Nang luspad oh. Nang luspad. Ako naklaro ko nang luspad ko. Itong dali di maklaro. Hindi ito malap. Dili pa pwede ha. 2 minutes pa lang. 2 minutes and 30 seconds. Hello mga kalapok! Mga kalapok, if makapalit mi ani, i-challenge po mo para makaibaw mo si Felix unsa kahang. Okay, 1 minute guys. 1 minute. Ang hirap! I can feel my lips. Masakit pa sa heartbreak. Ah, Agoy, marites! Agoy, may sugo ng hungry.
5, 4, 3, 2, 1. Okay. Very simple! Wala plano mo siya? Maro ko ganang ko rin, paralyze eh. Kaya ako ano, maro ko bibinhod. Chill na, Jigo. Patay ko ni, half video ko siya ni ba? Depende rin na may uban nga muhang yun ang lubot niya po yung uban. Share, bay? Wala lang, sakit lang siya. Patang almoranas na eh. Boy, boy, kung maririnig mo to, kung makikita mo itong vlog na to, sa vlog ni Kuya Jobs, baka naman, padalhan nyo kami dito. Approve! Sa mga kalapog, sad, i-challenge na mo. Ano yung cookie? Actually, ko siya, mura lagi siya cookie gid nga kanang cookie gid ni normal. Mo na yung sudlanan. Ano pre? Hindi mo kinaya pre? Ha? Wa min talab ang hang. Wanin talab kay perting hanga yun. So naman na ang challenge? Yes sir! So first time na mo nga naging-collab ako sa ka-vlogger. Eh natibingan pagin nga si Kuya Joms. It's our so na pag-English basta naglibog na ko sa pagstorya kay hang mo jud kayo. Nang minute pa akong kamot. Woo! Actually nawaran siya after pila ka minutes. Mga 10 minutes na siguro ni Agi. Or more than 10 minutes pero sila George naapa daw ako no? Jigo naapa daw ako no? Wala hindi sakit ang biyan ninyo. Ako wala pa. Yo guys, so muna siya. If you want to do the Death Cookie Challenge, just message me. And do not forget my channel, YouTube channel, also my page. That's a Buyog Vlogger, ABUYOGVLOGGER. Do like and subscribe, share, comment, and palihog lang. Always watch our videos. Kay na. Pag yun ni siya. Good vibes. So, Shout out muna to siya. sa mga vlogger sa Cebu. Very happy. So, thank you so much Kuya Joms. So, ato namin. Salamat sa free, ani? Yeah. Bad boy, tick boy. Salamat sir kayo. Salamat, Bad Boy Tick Boy. More cookies. Magpaabot mi. So, thank you so much. Enjoy. Hinay. Welcome to San Romeo. Lahira. Oh, salamat sa pag-stay dito sa cultural. Konay. Goosebumps. Bye. Bye. Asa mo na ba yung magpalit sa tagon? Ice cream. Palit sa mga ice cream kay. Oh! Nakuangan mi ani. Naglaan ako diyan. Ato tag 7-Eleven. Let's go. Bad boy, tick boy. Inaano ka ba namin ha? Nananakit ka. Sobrang sakit ng tiyan namin ha. Bad boy, tick boy. Magpapadala kayo dito sa amin. Mapopromote namin yung product nyo. Saka, marami kaming i-challenge. Ano? Yung classmate mo, pre. Sige. Mamaya. Ano, pre? Sino yung i-challenge mo? Mama ko. Ma! Manda ka na! Walang iya kayo. So delicious. It's so. Bro, lagi ko ano yan ulit to? Kay murag dugay mamawa ang kahap. Ako na yung Wa may hang. Wa yun. Wa. Malikot ka daw. Anak gitu. Anak lagi. Humot kayo. Humot kayo. Lami. Ay, kita. Ibali na lang. Ayaw. Ano lang ano? Okay, 1, 2, 3. Go. Dali, ay. Okay na. Okay na nalat. Ikaw. Ibalik. Udah na, lami anak. Sayang ay nay. Diba? Udah na ay. Di mo lang mo eh. Hindi wala mo. Mama ko tayo tipo na. Diba? Ko to. Nagatas na. Allah. Kamay dong. Okay malang.
Gahap mayo. Ay, ikaw pa yung babae. Ay, nanamatay yun. Happy lang yan po. Ala ka, Dara. Abi ka, Arabida. Abi ka, pagkili na. Hangay ka. Ayaw, hila ka gani. Ayaw, sa'yo mo Juan, hangay yo. Grabe. Ay, hangay wa. Nelron, i-challenge ka na mo sa cookie. Dip cookie. Cookie hang. Ikaw, may gahe ka. Tanaw na yung gahe. Yes, since gi-challenge man ni Marlo si Nilrod, so magpaabot ni Nilrod diri sa basketballan. Sa dili pa ang challenge ni Nilrod, si George nakakaroon sa San Remigio National High School kaya challenge niya ang mga classmates. George, pasok George! Ibalita mo sa amin yung mga nangyayari dyan. Pasok! Yes. So, kay Carlo, daraday ang ato ang mga sumpay sa ato ang mga lain yung mga biktima. Feel mo kan? Hang di. Dili challenge, mate. Ha? Dili challenge. Dili challenging. Murarag Unsa? biscuit. Mararag biscuit. Unsay? Kayang-kaya lang ikaw. Oreo. Bantaya. Oreo. So, mo tayo lang kon, mararag Oreo. So, tatanaw na tayo lang mga kana. Let's go. Kao na in 5, 4, 3, 2, 1, go. Ay, okay. Unsa ta imong gigon ngini na Jim? Ba, Oreo bay? Pernah Oreo Jim? Wala na bay? Oreo ham. Yawa. Ay, wala Oreo bay? Wala, ikaw, wala Oreo. Wag, ikaw na mag-inom. Ikaw. Nila. 3, 2, 1, go! Ikaw na, dalid. Na. Lami pa bay. Unsay masalti na bay? Skyflix? Wala nagwa, no? Murarag Oreo. Oreo na bay? Skyflix, mate. Oreo na bay? Nangilak lagi mo. Brad! Dara, mao na sila. Unsay usa ninyo kanon, feel ninyo hang na di. Di, okay, kaon na. Dili ha. Mura na kuan, 5, 6, 7 kaon. Ah, dyan, wag ikaw dyan. Oh, na dyan. Tayo na. George, mura tayo mong ikaw dyan. Ay, mura ikaw boy. Okay. Bye. Hoy! Kasi may hang ba? Tubig. Ah! Abdusa sa white eh. Taga! Wait. Atan. Wait. Sobra. Wait. Grabe ka sa pino. Bay, hang, bay. Bay. Hang di. Matay ka dyan. Ay! Bay, bunsa ka. Hang di. Mother! Ano? Oreo. Ano ba eh? Soy, mana dun? Soy, mana? So, kay Carlo, mo ito ka muna itimaso. Back to you, Carlo. So, thank you George. Challenge kini mga classmates, no? So, karon nato diri sa Tinisan sa Arguanon, kaya nasag na i-challenge diri. Wala pa nabot si Nilrod, so unahan na to si Badjo. Let's go. So, dara. Tao na. Ay, gaga na. Aralan ka. Usapa gyud. Hoy. Wala nang hilak. Wala nang hilak. Wala.
sige na mo. Kami may tema. Oh, sige. Ikaw, Narco? Oo na. Mura. Usay lami, usay lami. Kala kami kay. Water. Wala yun, ha? Wala yun. Kang Marlo Orsal, I accept your challenge, bro. Let's go. Welcome to your favorite cooking show. Let's go! Yusap. Kuha ba? Hindi ako. Kan dako. Wala may dako. Alot! Magdungan tagkaon balik ah! It's very simple. Alright, that was our Death Cookie Challenge. No? First of all, I would like to give thanks to Okalapa who accepted our challenge. And of course, special thanks to Kuya Joms, also known as a Boyog Vlogger, for bringing the spiciest cookie in the whole world. And please do subscribe to his YouTube channel right here, Joms Samosa. Siguro dili na lang ko ito bang vlog. Ayop nga nag-enjoy mo sa inyong nakita, nalingaw mo. Magkita-kita tayo sa sunod na vlog. Amping mo tanan, God bless, Chicken Pox. Peace!